Unsa imong nalibgan sa adlong ipagpahulay? Pastor, ang ako lang gikalibgan ba? Kaning gigamit nyo ning Lucas 4:16. 16, okay. Kay si Jesus ano siya sa adlaw Sabado. Pero ihurot ko nagbasa po ba, naglibog kay ko kay Okay. paingon sa 31. Ako ni gero nagbasa 16 yato sa 31. Nya. Ang yan ang adlaw, Pastor, pertirman hinong bubuta din ang mga sabat keeper na himong magkaaway ni Kristo kay gidala man siya dito sa bukid. Kay hagbong sa pangpang katingon nga nialsa niya ang mga tao atong panahon na kay ihagbong siya dito sa pangpang. Then sakton ba na to, Pastor, nga kining mga sabat keeper sa mga Hudyo, mga kuan kaaway ni Jesus sa unang panahon. Daghang salamat. So, Moni, dili tanang Sabbath keeper nasuko kang Jesus Christ. Dili tanan Sabbath keeper nga kaaway ni Jesus Christ. Naay mga pipila ka mga Sabbath keeper kay mga Sabbath keeper sila pero nabahin sila sa lain-laing grupo. Dahi ang Sadyusyo, Sabbath keeper ang Sadyusyo, pero dili sila mutuo og pagkabanhaw. Ma-record na sa Mateo 22. Okay? Naasay mga Hudiyo nga gitawag nato og mga Parasiyo. No? Naasay mga Hudiyo nga gitawag nato og mga skriba. Ug nasay mga Hudiyo nga gitawag nato og mga Essenes. Okay? Now lain-lain nga grupo. Now dili tanan kalaban ni Jesus Christ. Naay dili kalaban, for example, 12 ka apostoles. Mga Hudiyo man to sila, nagbantay sa gugad lang yung pagpahulay, kalaban ma di Jesus Christ, dili. Okay? Si Maria nga og si Marta og si Lazarus, Sabbath keeper to sila, kalaban ba sila ni Ginoong Hesus? Dili. Daghang Sabbath keepers nga dili kalaban ni Ginoong Hesus. Labi na atong iyang gipakaon nga linibok ka mga tao nga gipakaon niya sa tinapay og isda nga iyang giampuan midaghan og kalit ang maong tinapay, dili to kalaban ni Ginoong Hesus. Actually, daghan ang dili kalaban ni Ginoong Hesus. Now, kining imong giingon sa Lucas 4, nahimo ning kalaban ni Ginoong Hesus kay naay mga Hudiyo na suko. Nasuko dili tungod kay si Ginoong Hesus Sabbath keeper. Kay Sabbath keeper man gihapon sad ang mga Hudiyo. Nasuko dili tungod kay nagbantay si Ginoong Hesus sa adlaw pagpahulay kay nagbantay man sad sila sa adlaw pagpahulay. Nasuko sila kay si Hesus iyang gibasa ang Isayas o pagbasa niya sa Isayas iyang giangkon nga nahitabo to sa iyang kapanahonan, meaning to si nahitabo sa iyaha. Atong basahon na ang imong gi-refer ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinuguga sa adlong ipagpahulay, meaning ang batasan ni Ginoong Hesus nabatasan sa mga Hudiyo. Bersikulo 17. Og gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas. Og sa pagbuklad niya niini, nakita niya ang bahin diin nasulat kini nga nagingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadalan niya ako aron sa pagpaybalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta ng ayo, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinawdaog og sa pagpahibalo sa tuig sa kaymoot sa Ginoo. Bersikulo 20. Og iyang gitlukot ang basahon o giuli kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya og ang mga mata sa mga diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya. 21. Og kanila misugod siya sa pagsulti nagingon, niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpatalinghog. Perting sukua sa mga Hudiyo kay giangkon ni Jesus Christ nga kadtong iyang gibasa nga nakapabukas siya sa mga mata nga diin nakatabang siya sa kabus, iyang giangkon nga natuman diha niya. Uya kay wa man sila ilang una-una nga ang magtuman ni ini kadto lang Mesiyas.
Nakiwa man sila nagtuo nga si Kristo o si Jesus mo ang Mesiyas, ilang gidugukan siya. Ilang gitawag na to dalon kay duol manig pangpang, no? Unya nag-ingon Dennis 28 og sa pagkanungog nila niini silang tanan nga diha sulod sa sinaguga nangasuko hilabian gayod. 29 og sila nanindog og ilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod og gitaral ngadto sa kilid sa bungtod diin didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang. Nasuko ang mga Hudiyo dili tungod kay si Kristo nagbantay sa adlaw Sabado o nagbalaan sa adlong ipagpahulay. Nasuko ang Hudiyo kay katong iyang gikutlo nga gikan sa balasahon ni Isaias gipadapat ni Jesus Christ sa iyang kagalingon. Motong nasuko. Pero dili tanang Hudiyo igsuon nasuko kang Ginoong Hesus. Okay, go. Follow up, Igsoon. Niapot, Pastor. Naputol. Sige lang, tawag lang balik Igsoon. So, kini manggod nga text Igsoon, usually ang uban mo gamit nini nga nasuko kuno ang mga Hudiyo kay panamastamasan ni Ginoong Hesus ang alay pagpahulay. Wala tay mabasa niya na. Bueno, naabtan kita sa tong break sa ta balik ta karon tod. Marcos 8:36 nagaingon, unsay kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, kung mawala kaniya ang iyang kalag. Kini usa ka paborito nako nga teksto sa Balang Kasulatan tungod kay kini nagapahinumdom kung unsa may maani sa usa ka tawo kung palabihon niya ang kinabuhi diha sa kahilayan, tanang kagahom, tanan nga kadungganan, kung wala say Ginoo. Nagaingon diha ka mas maayo pa nga wala siya aning mga butanga kaysa luyuan ang tanan igahatag kaniya ang kinabuhing dayon nga ihatag sa Ginoong Hesus. Kini inyong alagad, Pinky Gulfan. Ganahan ko atong nanawag nga ikaduha tungod kay professional kay siya mangutana pero tong primero nga nanawag ato nalansad siyang pasayloon kay wala pa gani siya nakasugod sa iyang primerong statement murag nasuko naman siya. So hangyo nato sa tong mga manawag kanang pangutana dili nang pangutana, pungutana wa pa gani matubag nasuko na daan. So lami to nga tong ikaduhang nga tawag mo toy lami kayo nato ma-entertain ba. So sama ni adto nga mga pangutana. So kung napamoy lahing pangutana, pwede i-dial ninyo. I-hold lang ninyong emotion. Wala man sad mo rason nga masuko kay nganuman mo pagipag-abri na to sa atong programa na suko na. Anyway, salamat nga na Igsoon mo nagignon nga hinon kung imo san tan-awon dinhi sa Balang Kasulatan. Na may gingon ang Balang Kasulatan diri sa Pinadayag 12:12. Tungod nini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo nini apan alaot kamo o yuta dagat kay diha kanino nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Asang lit mo bo naman iyang panahon. Suko ang yawa gikas langit magabot ni yuta suko ang yawa no. So at least ang tinuod manggod nga mangutanahay Igsoon kanang uban sa gugma ba na siya nga inigsuon lipay manggutaan ng ingana nga mga pamaagi.